sa usa na to kaigsuon nga mao si Aida Patumbon, no, abalog ni panaw na siya ug dili gyud nato na ikadinay nga kining kinabuhi nagoy panahon, no, panahon sa pag no pagkatawo ug panahon pud sa kuan yun ani nga dunay gyud gitakda ang Ginoo nga kitang tanan matubang sa kamatayon. Realidad gyud na siya. Kay gani ang kamatayon dili nato mahibaw-an asa ta mamatay, anus ata mamatay ug unta klase ang kamatayon. Apan ang kamatayon moabot gyud na siya, siguro gyud na siya. Kitang tanan padulong gyud diha, 6 feet under. Walay pag-abot ra ba na sa kamatayon, wala na siya gipili. Ganuman usa ra gibot pasabot sa kamatayon, wala na tay mabuhat. Kaya ang sa diha nga buhi pa ta, makadesisyon pa ta kung unsa tong buhaton sa kinabuhi. Pero kung patay na ta, ang tao na mo dala sa tuwa kung asa ta ilubong. Ug mao na karong gabi una, hinighuman sa tong kinabuhi dire. Dili na ta kabuot, no? Kung unsay mahitabo sa tong kalag. Kaya usa ra gyud ang diha, ang Ginoo na magatiman dato magatubang tatanan sa Ginoo. Hinighuman aning kinabuhi. Ug ang kining kinabuhi mga igsuon, ug kita nagali mamatay na, buot pasabot, nibiya na ka sa imong lawas. Ang lawas mabilin, pero ang kalag magpabilin. Ug kining kalag giniguman ani mga tubang yun na sa diha. Kitang tanan mga tubang sa Ginoo. Gani atong basahon sa Hebreo 9:27, sa Hebreo 9:27 nagingon diri. Kung dunay mo yung mga Biblia, atong pagabasahon. Nagaingon diri mga igsuon, ang tanan kinahanglan mamatay sa makausa ug tapos niya na hukman siya sa Dios. So kinahanglan kita mamatay. Nganong tanang tao mamatay man gud tungod gumikan sa sala, no? Nag-ingon da sa Roma 6:23 nga ang bayad sa pagpakasala mao ang kamatayon. Mamatay gyud ta. Ug mao na hinungdan nga ang tanang tao diri mamatay gyud kay nag-ingon mampulong sa Ginoo sa Roma 3:23 nga ang tanan nakasala ug nahilayo sa maya sa Ginoo. Mao nay una nga epekto sa sala. Mubiya gyud ta, no? Ang kaning buhi nato nga lawas biyaan ni diri sa kalibutan, mamatay gyud ta. Ug ang kalag ana mga tubang diha sa ato ang buhing Dios. Ug mao na migsuon kung kita mga tubang ta, nag-ingon man sa Roma 3:23 nga ang tanan nakasala. Ako, kitang tanan diri kasala gyud. Unsay ato ang ikatubang sa Ginoo kung panahon nga kita makatubang na sa paghukom sa Ginoo. Di ba? Ato mang nabasa sa Hebreo 9:27 nga ang tanan pagahukman. Kung kita pagahukman ta, unsa may hukom sa tuwa dapat nga ihatag nga hukom. Guilty gyud ta kay kita man tanan nakasala. Ang papamakak, unsa may tawag sa tawo nga namakak, bakakon. Ug kanang sala may gisuon, mao na sa hinungdan nga kita nahilayo diha sa presensya, nabulag ta diha sa Ginoo. Ug mao na ikaduha nga kamatayon. Kay ang kamatayon buot pasabot ana pagseparate sa kinabuhi. Di ba? Ang tao nga namatay, mubiya na siya sa iyang lawas. Tungod sa sala may gisuon, mao na hinungdan nga nahimulag ta sa presensya sa Ginoo. Kay ang Ginoo kinabuhi man. Ug mao na hinungdan nga kitang tanan nahimulag ta, no? Sa 1 Corinto 6:9 atong basahon. Nagingon diri, kung unsay dangatan sa mga tao kung pag-abot sa paghukom, no? Tugod gumikan sa sala, atong mabasa diri sa 1 Corinto 6:9. Nagaingon diri nga sa walay duha-duha. So, salamat.
Sa walay duha-duha nasayod kamo nga ang mga dautan dili makasulod sa gingharian sa Dios. Ayaw pagpalimbong kay ang mga tawo nga makihilawason o nagsimba sa mga Diyos-Diyos o mga mananapaw o nakikilawa sa isig kalalaki o isig kababae o kawatan o hakog o mga palahubog o tigbutang-butang o mga malapason sa balaod dili makasulod sa gingharian sa Dios. Amen. So mabasa nato diri nga daghan mga sala giisgot diri ug pag-abot sa kinatapusan nag-ingon nga dili makasulod sa ang mga malapason sa balaod dili makasulod sa gingharian sa Dios. But pasabot ang balaod sa Ginoo no nga nakalapas man ang tanan dili gyud ta kasulod sa gingharian sa Dios. Kung dunay mga sala brad, dami mga sala diri nga wala nahisgutan. Apan klaro kay gipadayag no sa katapusan nga ang mga malapason sa balaod di gyud makasulod sa gingharian sa Dios. Unsa man ang balaod sa Ginoo? The Ten Commandments. Thou shalt not steal, thou shalt not commit adultery, ana. Walay usa diri nga nakatuman sa tibuok balaod sa Ginoo. Amen. Amen ba? Amen. Kitang tanan napakyas gyud ta. Dili nato na malimbong, dili nato ika-deny na nga kitang tanan nga pakyas. Ako napakyas ko. Kay ang standard sa Ginoo perfect. Ug mao na hinungdan may gisuon kung atubang ta sa paghukom. Unsay ato ang pangatwiran atubang sa Ginoo kung ang Ginoo pangutan-on ka angayan bata makasulod sa gingharian sa Dios. Siguro makaingon ta nga dili gyud angayan. Walay angayan gyud na tawo kay makasasala man ta. Amen. Amen ba? Mao na sa hinungdan nga silutan ta. Nagingon sa 1:3:18 atong basahon. 1:3:18. Ang tanan nga motuo sa anak dili silutan apan kadtong dili motuo kaniya gisilutan na kay wala man siya motuo sa bugtong anak sa Dios. Unsa may pasabot, no? Kung wala na to gituan si Ginoong Hesus, gisilutan na ta. Ngano man, tungod sa atong sala. Tungod sa atong sala, sigurado gyud ang silot. Mao na nga ang maayong balita nga atong dal-on ri. Kay kita buhi man ta, do na patay desisyon. Do na pahigayon nga kita makapili kung tuan ba nato ang bugtong anak sa Ginoong Hesus or ato siyang i-deny. Dili nato siya tuhuan. Kay ang patay na nga tao dili naman maka-decide. Patay naman siya. Human naman ang kinabuhi niya nga naa pa sa diri sa kalibutan. Gitagaan ta og gigayon, gugay nga higayon sa Ginoo. Kita nga mga buhi diri. Karon gabi una. Ayaw tan-awa atong kagulingon. Tan-awa ang unsay saad sa Ginoo. Kay kung atong kagulingon tan-awon, pakyas gyud ta dili gyud bisan isa diri. Di gyud ta nato kaya makaadtog langit. Brad, madawat ba ko sa Ginoo, brad? Nga daghan man ko nabuhat ng mga sala. Walay sala nga dili kaya pasayloon sa atong Ginoong Hesus. Amen. Kung unsa kadako ang sala nato mas dako ug labaw ang iyahang sala, ang iyang grasya. Ang ato lang dapat nato hinulsulan ug ihatag diha sa ato ang Ginoong Hesus ang atong mga sala. Kay gani mao na hinungdan nga atong Ginoong Hesus niani aning kalibutan aron paghalad sa gabulingon, aron mabayran ato ang mga sala. Mao na importante. Dili pata diha nga mausab ang kinabuhi, pero importante nga kita duna natay kalinaw tungod kay napasaylo na atong sala tungod kinisalig na ta sa atong Ginoong Hesus. Kita mga buhi diri, di na itong may bawaan. Ang kinabuhi, ugma, unsa nga adlaw ta mamatay, pero sigurado ko na. Pero kung iyon sa ibasa nato sa Biblia, kung wala nato to gisilutan na to. Kinahanglan nato tuan
mga mao nga si Ginoong Hesus gipadala tungod sa kadako sa gugma sa Ginoo. Ug kung aton tuoan si Ginoong Hesus, makabaton ta sa kinabuhi nga walay katapusan. Balikon ako sa Roma 6:23, ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Apan pero dunay pero ang libre nga gasa sa Ginoo mao ang kinabuhi nga walay katapusan diha kang Kristo Jesus. Gasa na gali siya, gibutangan pa jud siya libre. Ang suhol katungod suhulan katon kay imong gihaguan. Kung nagunahuna ta karon nga ang pag-adto sa langit angay haguan, ang bayad sa paghago kamatayon yun. Dili nato kaya bayaran atong sala. For the wages of sin is death. Ang bayad yun sa sala mao gyud ang kamatayon. Mao na nga si Ginoong Hesus kinahanglan siya mamatay. Kay siya raman ang makabayad. Kay siya man perpekto. Dili ta makabayad kay makasasala ta. Pero wala ra nagtapos diha, dunay maayong balita. Ug kining maayong balita, gasa dili haguan. Ang gasa grasya. Dili nato haguan, dawaton nato. Kining gasa gihatag sa Ginoo. Usara ka gasa nga mao si Ginoong Hesus. Apan kung dawaton nato, mag-abli na sa daghan kaayo mga gasa nga ihatag sa tua diha kang Kristo Jesus. Unsa ang mga gasa nga ihatag diha kang Ginoong Hesus? Mao ang kapasayloan sa sala, ang pasiguli sa relasyon sa Dios samahan, kinabuhi nga madagayaon, ug ang tanan nga mga espirituhanon nga bahandi diha kang Kristo Jesus. Ug mao na sa diha nga sa ingon sa 2 Corintios 5:21, tungod diha kang Kristo nga siya nga way sala gipakamakasasala aron sa iyang pagkamatarong no gihatag sa tuwa. Ug mao na karon makatubang na ta sa Ginoo nga walay sala isip walay sala tungod gumikan gidupahan na ta ni Ginoong Hesus. Nasabtan? Kay tungod kay si Kristo mao may namatay. Siya man ang nagbayad sa sala. Busa makatubang na ta sa Dios samahan nga walay sala. Kung dawaton nato sa Ginoong Hesus sa tinud-anay sa kasing-kasing, kining tanan nga sala nabuhat nato karon sa umaabot ug kaniadto pasayloon niya. Tungod gumikan si Ginoong Hesus mo'y nidupa sa imuha. Gitawag na siya og substitutionary. No, siya ang nipuli nato. Na kaniadto kita untay angay pero si Ginoong Hesus mo nadakdakan sa kapungot sa Ginoo. Ug mao na nga puli ana nadawat nato ang kinabuhi nga katapusan. Ug kana mao na pinakadako nga grasya nga madawat nato ning kinabuhi. Amen. So mo na may gisuon nga no ang kinabuhi nga katapusan libre, dili sa haguan. Dawaton. Kung dawaton, di ba? Kung ikaw tagaan kag regalo, angayan ba ka? Dili. Pero imong dawaton. Kaya ang regalo di kita angayan. Ang suhol angayan yung dawaton kay ato man gitrabawan. Pero ang gasa sa Ginoo di ita angayan. Pero dawaton nato nga sa Ginoong Hesus maoy atong mangluluwas. Maoy nagtubos atong masala. Ug sa diha nga nana sa Ginoong Hesus, sa giingon sa Biblia. Basahon nato sa kung nana sa Ginoong Hesus untag ingon sa Biblia. Salamat. Ang tanan nga motuo sa anak dili silutan, apan katong dili motuo sa kanya gisilutan na kay wala man siya motuo sa bugtong anak sa Dios. Ang tanan nga motuo sa anak dili na silutan, dili na tahukman. Tanan katong mga makasasala, katong tanan nga nituo nga mga makasasala, kung tanan nga gihisgutan nato nga tanan nakalapas sa blaod, kung motuo ta sa bugtong anak dili na ta silutan. Grabe kaayo kamaayo ang atong Ginoo. Kaysa makasasala pa ta gipakamatyan ta sa atong Ginoong Hesus. Sa wala pa tay nabuhat sa dautan pa kita gipakamatyan ta.
ug kana andam ba nato dawaton ng kaluoy grasya karong gabi una mga igsuon. Karon ang adlaw sa panagtagbo sa Ginoo ninyo. Ayaw pagaya ang inyong mga kasing-kasing, paminawa ang pulong sa Ginoo nga nagtuktok sa inyong mga kasing-kasing, dawata ang grasya sa Ginoo. Saligi ang Ginoo. Saligi siya. Kay human aning kinabuhi ang saad niya, dili na ta silutan. Kung gusto ta makaadto sa langit, tungod gumikan mo nga, bisan pa man taliwala sa tuang pagkinabuhi karon. Pero sigurado na punta tungod kay gituan nato. Mao ning adlaw sa pagdawat nato sa atong Ginoong Hesus. Karon kinsay andam mo dawat? Praise God. Kinsay andam mo dawat? Ang pagdawat may gisuon libre. Libre, saligi lang. Wala magtan-aw ang Ginoo kung ready na ba ka. Kung kilang ulatan pas Ginoo nga magbag-o ka. Kung dili, kung duna lang kay kasing-kasing nga mutuo kang Kristo. Dawaton nimo, magampo ta. Kay kani nga tong pagampo karon nimo aning usa ka seryoso. Usa ka desisyon nga dako nga makahatag nimo og kinabuhi nga katapusan. Kita tong nagpataas kamot. No? Salamat sa Ginoo, salamat. Kung dunay usa nga mobalik sa Ginoo, magpista ang langit. Amen. So magampo ta sundang og pagampo. Kani mo ang pagampo nga isip ikaw personal nga nagampo diha sa Ginoo. Igo lang ko mag-guide kaninyo apan isipa nga kamo gyud nagampo. Pagampo ta. Amahan na langit nun, Ginoo. Karon gabi una, inulsulan nako ako masala. Tabangi ako Ginoo nga magbag-o akong kinabuhi. Gituan ako si Ginoong Hesus nga akong Ginoo mangluwas. Ginoo, ilista ang akong ngalan sa libro sa kinabuhi. Ug silyuhi ako sa balaang espiritu. Kay gidawat ko na ang gasa sa libre nga kinabuhi diha kang Kristo Jesus. Nasabtan ako Ginoo nga ang kaluwasan dili pinagi sa maayong buhat, kundi pinagi sa pagtuo diha kang Kristo Jesus. Salamat Ginoo sa grasya, sa gugma, kaluoy. Ug karon Ginoo, ako imo na ug ikaw ako na. Salamat Ginoo. Duna na ko'y kalinaw. Salamat Ginoo. Duna ko'y kasiguruhan. Tungod si Kristo naa sa akong kasing-kasing. Salamat. In Jesus' name we pray. In Jesus' name we pray. Amen. Amen.